Ma'am, thank you. Sa Cebu Normal University, Balamban Campus, ang pinakadaghan nga evacuees nga apektado sa Bagyong Pino. Dinhi gipahimutang ni Governor Pambari 4 kining mobile kitchen nga iya sa Kapitolyo. Init na gyud ang pagkaon. Grabe. Ang mobile kitchen nga iya sa Kapitolyo nagsugod na sa operasyon sa paghatag og hot meal sa mga evacuation center. Gusto ni Governor Pambari 4 nga aduna gyud pagkaon ang mga pamilya nga apektado sa Bagyong Pino nga anaa karon sa Salamat kayo kay Gobernador. Nga naman. Kay nagpadagid siya diri og kuan nang makaon sa mga tao. Salamat yung kay ni Governor Pambari 4 aning lugaw nga init bitaw na initan among tinae. Thankful gapon mi sir sa gihatag ni Gov sa ilang aksyon ni Gov Pam. Nawa mi pabait sagdi ba. Salamat jud kayo sa akin. Basig na sa lantana sa wala kalamidad pero at least nalipay may kay na kay mutabang. Salamat jud kayo sa Gobernador Pam. Salamat kayo sir. Salamat kayo ma'am. Sa Cebu Normal University, Balamban Campus, personal nga gibisita ni Governor Pambari 4 ang mga evacuees. Ang gobernador naghatag sa mga evacuees sa hinabang nga gikan sa Kapitolyo, relief supplies, hygiene kit, banig. So karon ipanghatag na diha karon. Nakigtigom si Governor Pambari 4 sa mga opisyalis sa Balamban uban ni Mayor Amos Cabahog. Ilang hisgutan ang supply sa pagkaon sa mga evacuees hangtod makabalik sa ilang Pinoyanan ug ang pagtabang sa pagbangon. Sa to instruction ni Gov nga magpadata dinig mga heavy equipments. Naa na may mga heavy equipments to alang ron sa norte pero pwede na to nga mag-pull out ta dinhi niya atong ipa-anhid ni. Istoryang may labot ang Subo, Munching Austero, Subo.